mabuaya. Ako ako ni mapia akan dia kat uman saulan o uman sarabun. Ay sumpatya napira kon dia kat o 10,000 10,000 kada tahun ni buan tawai patot ang gubernur. Sangta dia kat. Ayakan dia kat na uman sarabun. Bangan dia kata uman saulan. Ayah bilang magyo nakan dia kat lagi kita sumia pragun ka na bunga bini masan ka pa pragun ka. Bendo to sukay ustad mo. Oh, ay kung makasukay na ayah syarat kung makaliw niyo kung miyang pragun, pamumulan nasagad na sarabun. Ayah katirusan ng Rasulullah na la zakata fi malin hatta yakuna alayhi haul. Da zakat si kutamok tama sa disagad na sarabun. Ayah mga nanay na zakat, piura zakat na makaili sa siko sarabun. Gibanang to man sa ulan, nakasid go to. Kanaboto, jangan. Susukay apa man na empleyado na uwan na ke ay man napjagatan na sa kapapatagan na miya nabago, miya sukat ka. Uda miya nambo na makaninisan na jagat ka. Giti susukay empleyado na pamakasumaistra na pakatimuon o saragun na pa pangitungan ng gamit mo yan. Uda ketimo yan kapaman napgelengan apa yang tunan empleyado na makasaragun na miya timo yan na paligot na zakat kaya sa buto ng mga empleyado nung man ako kasukayan na jagat ako di sa ketimo ka akira may sasaragun na gigwe kapjagatan ka udah ketimo ka nadir ka paligot kung zakat kapil ka mo kapapatutan na ay patot ko sa ibo ka pamanap jagatan nagi mo ta mga al-fuqara wal masan nung ta mga dutay lang na may alo yan walwasin na ayabod na mapia penjakatan ka saka penjakat na sumasipag ka. Ayat kata Rasulullah na as-sadaqatu lil faqir sadaqah was sadaqa lil qarib sadaqatun wa sila. So di Rasulullah so kasir ge si ko pupurian na bangalulot na sa tema di balas kami kasir ka. So kasir ga si ko miskin alulot ka na duwi balas ka pamana may kasir ka na gumiya pa ka ka so kapulod. Bitis ka penjagat na ayaw mo na muna pagilin ka na so mga sisipag ka na singakiran ibigay so jagat ka. Sumpatan na ko na ya. Si umanatigin sa ragum na siya ko Ramadan, kenapa si ko Muharram? Ay juga tang Ramadan kamalay baraka. Na namapiyot barato pa mao na nasak na may ako sa pira. Na sugod sa Ramadan na dapat masaragum na ko pa kay iyo na uto. So zakat, kapag kaya iyo nang asukang zakat sa sarabun, sa naduragun, may kanda makakailangan. Na osi kapuntan si Ramadan na mapiyo tumamuga malai, balas, gitu ya peso Rasulullah, nasi ko mga pedagawiin na mapasangi ka pamamugin, okay, na siya tigil si Ramadan, na madaklo ni ka pamamugin. Labor nga tigil mo, 10 luwi, lambag Ramadan, kami ya kalau mereka kasih juga lagi detik itu paman namun tak semua sakit dan dulu tak ada nakasih kau Rasulullah. Yang mana ni ya? Naik kira paman kasih ngatu paman apa tak usah jangan kasih Ramadan. Nama piu tu membuka. Kena ni bah, mana ni balas. Ugain, na ayam apa akan jangan kasih umas akak kegelang ono. Tahu ibarat tu pamau. Naskan ada tamuka. Na ayam bata bubita dan kau nanti jangan kasih kau Ramadan. An napagaringa, seringan ka, masih pagka, may kapag hospital na kailangan nila so 50,000. Dageto na nila no, karong mo utang sila. Nakataon na kas ka na makapjagat ka sa 50,000. Nakapagaya kumuha ka sa 50,000 na iyo na nga ay jagat ka kira. Na may kapjagat ka na mapangitungan na pagkatraw na ginutuwa. 50,000 na giti malebadas kasi nga binibigay kung masa kailangan na no. Lulot ka. Ay mana niya nagkapakay ipupuna nga sa jagat ka. Na pera-pera pa man na mga lulot ka no. Apa man na apek supugis ko ila. Iba na to pa man na adna siringan ka lulot ka. Di pa ka lutar sa mga hotel sa uniform. Di pa ka enroll kada kuwan. Kinroliran. Nasa ka di makajagat ang masih pugiyan na 3 katan. So jagat na enroll ng mga hotel kata. Miya ka na daw timbalas kasi nga minibigay ko kasi yan. Nagyo ka minimum ka. Na may kapumagitong na ka na palibatan na kauto ko. Barato mo man, nabiya ka bigay ka sa 50,000, nasa kota Ramadan, napiyagitong ka na, ayaw biyagat ka na pa man, isa ka milyon, nalabot ang nagyong tuwa, 50,000 binibigay mo. Nambigiti malay bulas kasi nga binibigay ko, kasi.